saging kay atong luyangon kay datarid. Harvest siya saging. Lukso kasi lukso. Wait. Ayan. Saging. Oh, nanghunong man lagi mo kasisi. Ay, manguha mig kuan saging amo ning luyangon kay Tanaw po tete. amo ning luyangon kay kuan kanang nami ron bisita maabot. Nami bisita maabot karon. Mo na lang saging ako no, sang dakuha oh. Kaupo na to. Kay madun sa mayan. Tumbaan na. Dito lang inig kuan gani kanang inig akno gani nga. Gani ha. Adi na paingon dira ha oh. Ano ba? Ay mo video ko tabol. Dili ko. Saan ako dira dili no may dili ba kanang paghapit na siya maghulog. Naya lang. Istorya mo te. Look. Op, shing. Op. Okay. Hinahinay pod. Mag-atangat ba? Dumis sa satan ba? Ha? Dumis sa satan. Di bira no, ini hapit na makuan. Hinahinay og kuan ba. Kaya bira. Gani. Sige hapit na no. Ko na lang bit. Ay ayaw. Ay lagi. Kana ba bira to? Wala. Itas aha lang nga. Hinay naman na. Kana may guniti kana. Lala. Gila. Gini. Ihatid na mga kasisi. Sige. Oh. Dahan sundang di. Aduh. Dito ta. Ayo. Ay, wa ka na. Oh, naramong ng agon. Mura ni. Mga pang butong. Kaunyahan, mga pang butong. Bilin na dire. Bilin. Tatop ko din kay mga tag butong dito.